Mini Christmas Village nga mugna gikan sa ruins. Usalin sa katalagman, apil na ang Christmas tree nga gidayan-dayanan ug mga miniature house ang nakaani sa pagtagad sa mga tao. Kung asa kini sayranta sa report ni Alan Domingo. Kini ang Christmas tree nga nimutang sa Plaza Sugbo tubangang bahin sa Cebu City Hall. Ang mga tao nga makaagi, makalingi gyud og makapahulagway tungod sa talagsaong katahom niini. Ang mga dayan-dayan ini, ang mga nagkadiyang gagmayng balay nga Pinoy-inspired ang design. Ang mga gamit nini, mga scene ug ubang mga dapat gikan sa mga ruins sa katalagman sama sa Baguio. Gawa sa mga scene, gigamit usab ang mga dapat nga mga puthaw ug ubang mga butang nga dagusbat sa Baguio. Gani adunay susama sa usa ka miniature chapel nga adunay sulod nga imahin ni Senyor Santo Niño. Kinato nakita kabahin lang ni sa karaan nga struktura dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Miniature house, usa sa mga pinalahi nga dekorasyon sa Pasko at tubangan diri sa Cebu City Hall building. Mga ginagmayng balay apan nagpakita kini sa kalig-on sa masugbuanon nga dili matarog ug magpabiling magbarog bisan pa man sa mga katalagman nga nahiaguman. Luyo sa katahom sa Christmas decoration, ang tinuod nga kahulugan ini ang paglaom nga gihuptan sa mga sugbuanon. Busa deserve lang nga madani ang mga mata sa mga tao nga magpahulagway niining pinalahi nga dayan-dayan sa Pasko nga simbolo sa pagsalig sa atong Ginoo. Nindot siya, tas colorful. Indot kay paagi siya og kanang recycle nga materials. Ang unique Christmas decoration mugna sa usa ka pribadong sektor o sa Cebu City LGU. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.